Maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Maayong gabi usab sa mga kaigsuonan sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. Labi na sa mga kaigsuonan nato nga makasabot sa pinulungang Cebuano. Welcome sa atong panagtigom alang sa mga pagampo. Apan sa dili pa mamati, una kita sa pagpamalandong hamubo sa pulong sa atong Ginoo. If you have your Bibles with you, please turn with me to 2 Corinthians chapter 12 verse 7. 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Ang giingon din mga kaigsuonan. Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. So ang konteksto ni ini mga kaigsuonan, si Pablo gihatagan og pinasahi nga pribilehiyo nga iyang nakita ang misteryoso kaayo nga mga talan-awon didto sa third heavens, whether in the body or out of the body. Matud pa ni Pablo, he doesn't know whether in the body or out of the body. So usa ka pinasahi nga kasinatian nga gihatag sa Ginoo kaniya, nga dili gani siya gitugot nga mo describe in words sa mga butang nga nakita niya didto sa third heaven. So it remains a mystery to us. Pero si Pablo nakasinati niini nga unique nga kasinatian nga wa gayud masinatian sa ubang mga apostoles ug uban nga mga Kristohanon. Now there is a tendency, because of this unique experience, adunay tendency mga kaigsuonan nga si Pablo mahimong mapasigarbuhon or maghinambog siya sa iyang kasinatian. Kahibalog yun ang Ginoo sa kahuyangon sa kasing-kasing sa tawo. Ug aron dili manghinambog si Pablo, gihatagan siya sa Ginoo og tunok sa unod nga iyang giantos. Mo kini giingon din hiyo, apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. Now, mga kaigsuonan, wala lang gayud kita masayod kung pila ka porsyento sa makahuluganon, maanindot ug mabungahon nga pag-alagad ni Pablo sa atong Ginoo ang resulta sa tunok sa unod nga iyang giantos, nga iyang nasinatian, sumala sa gipadayag sa atong teksto karon sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Now sa samang paagi mga kaigsuonan, in the same manner, wala lang pud kita masayod kung unsa kadako ang atong utang kabubuton kung buot hunahunaon. Do na kitay utang kabubuton sa atong mga problema, sa atong mga pag-antos ug mga kagulanan sa kinabuhi. Kay ngano man, sa tinuod lang mga kaigsuonan, ang mga lawom kaayo nga mga leksyon sa kinabuhi, ang atong spiritual growth, ang atong pagtubo diha sa kaalam ug kahibalo, nabatunan nato kining tanan isip bunga sa mga problema, mga pag-antos ug mga kasakit nga atong nasinatian, mga kahuyang, mga kagulanan nga atong nasinatian, to the point nga makaingon kita, salamat na lang kay nasinatian nako ang kasakit, kay kung wala unta ko makakaton og bugat kayo nga leksyon sa kinabuhi. Ang akong kinabuhi karon nagpabilin unta nga huyang. Meaning to say, ang kalig-on resulta usab kana sa mga problema sa kinabuhi nga sa grasya sa Ginoo iyang gipasinati kanato. Tinuod gayud ang giingon sa Romans 8:28, all things work together for good, or God causes all things to work together for good to those who love Him and to those who are called according to His purpose. Walay bisag usa nga Kristohanon nga walay tunok nga masinatian sa iyang kinabuhi. It's a wrong notion nga kung ikaw Kristohanon murag exempted na ka sa problema sa kinabuhi. That's wrong. Now, dunay uban nga mga tawo nga ang ilang kahuyangon resulta sa bodily weakness, adunay gipakatawo nga walay tiil, adunay nakasinati og polio ni adtong bata pa, ug for life na ang consequence niadto, dili sila makalakaw because of physical infirmity. Doon na sila gitawag og disfigurement nga dili na gani gyud matangtang.
It may be nga pipila sa atoa karon nakasinati og mga difficulty sa kahimtang sa atong kinabuhi, something nga buhi nakapugong nga magkinabuhi kita happily or beautifully or easily gumikan sa mga problema nga atong nasinatian. Now, ang giingon sa Ginoo kang Pablo sa 2 Corinthians chapter 12 nga kining tunok nga giampo ni Pablo nga matangtang katulo kahigayon, pero ang tubag sa Ginoo igo na alang kaniya ang iyang grasya. Ang tubag sa Ginoo gikinahanglan day ni Pablo kadtong maong tunok aron dili siya mahimong hambugiro, to save him from becoming proud. Mo katoy tubag sa Ginoo sa pagampo ni Pablo. Now, hunahunaon po nato mga kaigsunan ang tunok, ang problema, ang kabugaton nga atong nasinatian karon. Kung gikinahanglan kadto ni Pablo, gikinahanglan usab nato kining mga problema, mga tunok nga atong nasinatian. So imbis nga mahimo kitang irritable, imbis nga mahimo kitang reklamador, unya mas spoiled ang atong kinabuhi kay dili ta kadawat sa atong tunok, mga misyonero day kini sila mga kaigsuunan, ug unsa man ang ilang misyon sa atong kinabuhi, aron kita mahimong patient, aron kita mahimong loving, aron kita mahimong wise, aron kita mahimong malig-on. Mao nga daghang mga tawo nga pag-abot palanggani sa problema, gusto nila nga tangtangon dayon sa Ginoo ang ilang problema. Unya nagampo sa Ginoo nga tangtangon dayon. Well, it may be nga dili ka na tubagon sa Ginoo nga pagampo. It may be nga nakita gyud sa Ginoo nga kinahanglang mo taas-taas pa, mo lugway pa ug dugay ang atong pagsinati niya nga problema gumikan kay adunay giugmad sa Ginoo ang Ginoo, adunay giugmad ang Ginoo sa atong kinasuluran, sa atong kinabuhi aron kita mas mahimong epektibo nga mga lagad kaniya. So it may be that the thorn is necessary to keep us humble atubangan sa atong buhi nga Dios. Some of the best blessings nga atong ma-enjoy sa atong kinabuhi miabot ka nato pinaagi niini nga mga tunok. Mao nga dili siya wise mga kaigsuunan kung atong apurahon ang Ginoo nga tangtangon dayon ang problema nga atong nasinatian. Unsa man ang wise nga pagampo, magampo kita nga hatagan kita og kaalam sa Ginoo, magampo kita nga hatagan kita niya og kalig-on nga pas-anon ang problema nga iyang gipapas-an kanato, ug magampo kita nga pinaagi niini nga problema mahimo kitang mas balaan, mahimo kitang mas manggialamon ug mas mahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Remember, sama sa akong gisulti last week, dili gusto sa Ginoo nga mahimo kitang spoiled, nga mahimo kitang pampered Christians or pampered children of God. Gusto sa Ginoo nga kita mahimong lig-on, mahimong manggialamon, mahimong mas pasensyoso, ug mahimong nagsalig kaniya sa tanang higayon. Salamat niini nga mga pag-antos, salamat niini nga mga problema. In everything give thanks, for this is the will of God. I thank you, Lord, for the trials that come our way. Naikanta ni Ana ni adtong 1980s and 1990s. So I thank you, Lord, for the trials that come our way. Pasalamatan nato ang Ginoo kay kini nga mga trials, mga misyonero de kini aron himuong humot ug nindot ang atong kinabuhi. Magampo kita mga kaigsuunan. Salamat o Dios sa mas lapad nga pagsabot niini nga mga trials nga among nasinatian. Among gipangayo o Dios nga ikaw mo'y magapalig-on kanamo, magahatag kanamo og kaalam ug kahibalo, discernment pinaagi niini nga mga trials. Dili kami mahimong reklamador, dili kami mahimong amo kang pasanginlan nga wala nagatiman kanamo. No, it is by your grace and by your mercy nga imong gihatag kanamo or gipasinati kanamo kini nga mga pag-antos aron mahimong mas hayag ang among testimonyo at tubangan sa kalibutan, aron mahimong lig-on kami, aron mahimo kaming mas manggialamon sa imong atubangan ug labaw sa tanan, aron kami mahimong mas mapainobsanon, because you oppose the proud but give grace
to the humble. Ug among gipangayo o Dios nga sa mga pag-ampo ning takna sa kagabhion, imong giyahan ang imong mga katawhan nga moampo kami sumala sa imong kabubuton. Help us to pray scripturally, help us to pray with confidence, and help us to pray believing that you are faithful in fulfilling all of your promises. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatan daan sa ngalan ni Jesus. Amen.